Di man nagpakantipaltatan. Ay, ay. Yun, may mga nun. Yan yun. Ay, dahil ka zero. Yan yun, may mga nun. Ay, di kita dari. So, nung ngayon ako dito front camera. Ay, nan back. Yan yun. Paltat ito eh. Manong nga dala daw kung ano may nagpakan. Isang sangput. Yun. Ring. Mga ano. Basahin na. Ayan. Pakan. Agak nga kayo. Tanay. Sinagton. Kaya nga. Wala. Agak nga. Wow. Wala. Agak nga kayo na. Ito mayon. Oh. Sinagtadak ko ng tinga nga. Agak nga kayo. Wala. Sige. Tayo yun. Hello, sige. Hello, basta kadakilon ni tag nga ta sakto ni. Na, ay. Tayo nga kayo, tayo pisko. Pasakan dak tay. Oh, kang na kaya makabalpos kayo ni. Tawa. Nga. Tayo yo, nga yo, ngiwat yo, kitag ko. Tayo yo. Na, sinutadak ko ng tinga nga, so tadak ko makan na. Nagpipila kayo mga gabi na, kami gugulo kayo. Pila. Pila kayo. Nakapangan umaday dyan sa to. Pila ka man dyan likodan. No. Yun nga. Pila kayo. Kaya gito pa dyan nakapangan. Sa sumuplan dyan ng duma. Wala. Sumubla dyan na dumag. Pila kayo. Wala. Nakadak ko ng tiyag na nga si. Wala. Darasan nyo kabigdabak ko tat na mo. Ayaw. Darasan nyo dabak ko tat mga anak nga mabit-biti dyan ko nga tumatayab. Nga, sige.
Kadun yung timbangan tapos no daras de bakter. Kaya na kayo pala bagkatan kay dakto na matayab. Hmm. Ah, wag na nga, ito. Sige, parasyakan mo tayo. Awan ada pala babasit. Tapos yung dito bakla. Kaya dati mga may mesa nga pagidiswan, hindi kita nakadayo nga kananda nga katupaw, hindi napansinan. Madamdamada nga sa ulabulan kuno makadayo nga kadakto nga ni awan samot buntis kan ngayon pagitlog kayo kuno dulot-dakan mo. Oh. Nah, pakita yung mandi nga ngayon eh. Ito mo. Apa? Nabusog bansan. Ayan tayo dito. Ya, pila-pila. Pasublatan nyo magkita duma. Wala pa. Alam niya pa dyan ito may nakapakanan di tilapia di bangil. Gusto niya palang nira. Nakadya tayo na yun. Nakadya di bangil di tilapia. Mamapurwakan ni tilapia kan tilapio. May kayo manganan tilapia kan tilapio. Ayan yun. Ay manok. Kasana ya bangay dagito. Oh. Awan pabasit kayo pa eh. Nagargaraw dagito eh. Tilapia kan medyo paltat naatap dagito tilapia. Yo. Basit ni sama ta apa ngay. Hindi ka kadwayon. Titi ay ayam mga pa. Ang ikat ti bannog. Pagpaubing. Pagpaubing ayam ha, pag-ubing-ubing. Iba nyo dito makadaya pa yaman da.
Agbubutan kayo samot. Dah, mangan. Mangan. Inak na mga kitaan di jay may sapay nga pupugdang ka. Native nga paltat. Nganja bangir. Oh, kaya matnag. Timot-timot ni ano dyan, tukling. Kaya magkatukling makaalat dadakkel dito. Lamos. Di salaksak kan di dakkel nga bilit ti problema taan na lang dagalat ti lamos. Ada kayo. Yo, bigay mga na yun. Awat naatap na ito eh. Karga na dito. Dito magpakita. Iti tarakan ni Kabagis si Sar. Dati ko native ko natin lahat na paltat dito adat to yung so ano na kita mo trumuan awan napayudam dati darumbar ngali daw kayo mabisin subli di bangir ay sublak di bangir balik mga kita apa-abad kan ay ay mapit man ang jay bilit dito rin jay tangad at kung na nga makaalat lamas dito pasin masipit na okay ito yung mga na kaya naklot mga rin sakta ng bigat kaya kayo pa ito dakit iniuna pangalan
Saklit kayo na nakaluto ti kanat. Mga ano, sige, ibos yun ta. Madamdaman to manan, mayak. Malam. Malum. Ano? Oh. Malang dapat nga manganti balangag ni may imbes nga ala pumuskol ta balangag. May ibuskutan. Aming ingpis. Sa bukong aming ingpis. Okay, mga sunod padakol at nung na kayo mabitbit dito matayab. So, magkatan na kayo. Hindi pa yung matiltilaw. Ngayon, tigas sobra. Makaikat ni banlog. Ay ayam, makapaubing. Ugubing-ubing. Oh. Sa pangkay nga pa nga, madamdama kayo uminom. Okay. Sige, pangat. Ikat dito gungun-gunod ka tap kamarong batayak. Manjay adadayo ta baka katno ta ti managbaban nga masidot. Oh. Kasi manjay kwa. Ada ta bangir no dito masidot sa gilid duma. Okay, tatengah. Turun dami. Mga kardamot. Naku, nagay dakon, maturog ay mangan. Ito ti video for today. Sila ko niya. Slag paiso. Maminsan to manan. Pang kwadatan 80 days dan 80 days na medyo ano pala babasit kanya medyo kurang 20 aldaw. Grabe din.